Mong i-update sa kamunggay guys nga akong tinanom katong gikaon sa kanding. Karon din naman ang kanding katuod kay mura pagpuro na sagbot siya no. O na. Nay mo na sa kamunggay. Kamunggay na jud siya guys, di ba? Atong tandarang atong karaan nga kamunggay. Kung gwapa na ba siya? Hala na unsa na kamunggay guys, nadaot mo ni. Nagtuod sa kuan ni upat tilinghan nagdahon bawa na may dahon oh. Asa man ni nadaot siya or daon na kog lain tao. Pero kay sampoy mo so dire nakalibunan man ni. Wa na guys no, nagdaag siya. Nakariwa na. Ngano man. Nga nagtuod ko daghan kay dahon wa man dahon di ay. Kay nang upos man ni. Kaluoy po sa akong kuan ay. Noon sa na siya nabuyagan. Pamuulan ko ni ron. Pamuulan ako sobron. Kinitaas ra siya guys naon sa. Nadawat man siya oy. Nagdilaw oh. Sa man siya ina kuan man siya. Uy klaro. Tabunan mi isa sagbot diri oh. Na nadawat ni noon ihang kapalaran hinuon nga daghanan tiuwan na ang saging guys kita daghanan oh. Kita daghanan jud na nanubo jud maayo nang gwapa ng mga saging. Nang gwapa na kay mga saging diri. Samot patagwapa ang sagbot. Inuo ko. Mautal pala sagbota malipay ko. Ag mangga ka kay nanurok. Ay mangga oh. Naghaking mangga oy nanurok eh. Oh. Mo ni po ni di po tabo manubo ng tanan sa pagkatubo tanan ni. Nanubo na tanan guys ang mga mangga tara oh. Mo ni mga lisongan nga puwa kawa na kaon. Nanubo sila. Ora to guys. Thank you for watching.